Yan, anong ulisyon pa ba na sa normal? Ha! Wala ka! Ampi mong picture! Kayamanan, cellphone! Alahas si Ma'am Bilion! Okay ba? Ay, gusto mamatay! Okay, kwarta diri sir ba sir? Ya, okay bugas sa balay sir ba? Okay, gasto ito. Ah, puto! Wala tama! May kwarta lagi sir. Wala yun! Ang pamilya ba napan ito way ikaon? Ay, anong diri mo magkanalan? Kanalan ka, anong diri mo man yung kanya? Kapalong na ako diri kapan! Hindi ko naman... Sus, kadagan dito. Kadagan. Bata lang karon. Bakit ano dyan punta karon? Kinig yung tao, no? Bisan dyan ang tuliso na. Maningkamot pag yung dagan. Ay, karon. Ang saan na ito ni Ron? Ha? Nagakpag ka, ambi? Pagka! Alahasin mo! Pagdali! Kuhaan yun! Kaya dili na gani nyo! Yung ka na ko ron! Ungas yung ka na kung tawana ka! Agoy! Nakaikyas ang pong animal! Nawala na ang pod! Sa kung saan na itong paningkamot mo, dagan man yun! Yun siguro madamit bantay na karon. What?! Grabe din ang yun siguro ni makita no layo-layo naman yun ni. Grabe tawana. Tinagapuyag dagan. Tago, tagan. Grabe yun. Ayaw na! Grabe ginukdanay na to. Nabot na taling CR nga guba. Ano magsige pa man yung dagan-dagan? Ang bila! Pagdali, hatag na yun na! Hindi ako sa, bukong ko naman ngayon. Bukong ba ako mo? Pagdali! Hindi ka ka! Lagi ito hanap niya, tagi ni... Mantay lang din ka ron. Mantay lang din ka ron, ha? Ana! Malipat manggitaan ng tawhana mo na. Magnay-tagulilong mo siguro yung tawhana ni. Wala naman po. Ah! Bantay na ka. Pita ko na. Uyan na eh. Ay salamat, damgo rin yung taon-tanan. Abi naman ang tinuto eh. Salamat Lord, damgo rin ang taon. Balik kong tulog bigay, damgo rin eh. Salamat. Unsay damgo. Bebe, tindog. Patay, di ko ito damgo rin. Tinuod to kag damgo ran eh. Tinuod yun na ito. Kapoy na kay sikon ba? Gukod-gukod ni muhaw na kay kwarta. Kwarta na yun! Pagdali! Kwarta! Ha! Nandugay ka! Di mo. Ay, salamat na ko kayo. 1, 2, hindi. Cellphone! Oo ba yung cellphone rin? Pagdali! Cellphone! Naka-cellphone ka! Kaya kinimulan na no? Uy, kini. Pwede na, sigarilyo yun eh. Nya karon. Nakay kwarta niya! Mawala na dyan kay kwarta. Wala kay kwarta? Oo, kaya gamay. Oo, alam naman yun eh. Gamay lang kay pang kuwan ako, pambiyahin ako niya. Taka, naman ka? Yapon sa ako na eh, pinang kwarta ni mo. Sunod. Wala dyan ko yung alawan sa riba. Wala kami sunod! What? Lima ni man eh! Pagkaway buot ni mo yung tao, kapoy pag ay gukod-gukod sa imuhaw niya mo, rin yung ihatan na. Kusok ka naman yan ang bukol ng ulo mo eh! Sila! Oh, man! Hindi to! Hala! Hala!